dito. Ay sa kay nakoy gaatang-atangan. Saman. Katong dako kay utang sa ako aba nga dari man to na sila kita gud perminti ga dit man to sa iyang asawa. Ano ba? Maningil day ka. Sige lang ato sa palito daan. Pagbalik na to basig na to sila. Mga hulog ta diri Ginoo. Mars nakoy chika sa imo Mars. Mars kato bang kuan ka na silingan nato ba nga asa ato? Pagka naninyo sa foreigner ba? Ah, si Inday? O kato siya. Kapatid ba nga kanang naaman din siya giring-giring nga silingan ra pud nato. Uy, nakapatid ko sa iya Mars kay katong isang adlaw dito ko sa merkado. Nya dito pud siya. Agoy nagakahapak atong iyang giring-giring. Daw be. Ambot na lang jud Mars na. Kasayang kay sa foreigner Mars. Agoy, may lag na ato to Mars. Mars mo una na di ako kay ngano gisugo man di ko sa pambanag balik bisita kay gabi na o kapit na panihapon. Kinagawa dito kay ulat-ulat sa ko dili kay katulog nga paninglon. Ay sige Mars kay sige ganang basig ma kasab-an niya ko atong bana. Sige pag-ayo-ayo dara. Sige bye Mars. Bye. Na, diri Mars. Sama na to Mars. Sabi nga atong obligasyon. As kay listahan sa imong utang. Pag-iwas sa tali Mars bina. Sige. Wa pa lagi Mars sama di. Atong miagi nakita ta mao gyapon yung gingon. Na pag-iwas ko. Si karon lang Mars. Ako sang karon akong asawa, ingon akong asawa kay sa kabaluan ang utang-utang na kugod. Asa man di mo asawa? Lakaw man to, asa na atong paingon. Saan nakakatong bana? Uy, ngayon na lagi kasi tanang siya. Sus, ang mga baka dito, ang mga kanting. Kapoy kayo makuhaan ang kon. Uy, kaya di ko ganan anak mo ko. Pita kay lapok kay sa mga tanan. Napay ko sa plato dito. Napay ko sa plato. Napay baboy dito pa nabahugi. Ano saan naman itong tawa na to? Uro akong bana. Nag-holding hands pa ang kalo-kalo. Sus! Naibabay nga yan holding hands nga. Mas guwapa ba ko? Sus! Hoy! Kinsa ka dali ko nga? Kinsa ka? Kinsa ka babay? Wala man. Uy, ikaw ha? Wala ka balik ka? Ano ka? Dimalas ka ha? Mano ka dimalas na karon na? Uy, sayo! Uy, dili mo! Mo ni mga ipanghinambog sa ako. Mas guwapa pa ko ane. Ha? Uy, nasayop ka! Kaya sa mo day! Hoy! Bagakag naong! Naningil ko sa iyang utang nga perting dakuha. Daghan kayang utang sa kuha. Naningil na sa atong utang. Utang! Utang! Kisa nakautang? Ako nakautang? Kailangan akong kwarta. Taraw! Yan ang istahan. Usay mga utang niya? Usay yung mga utang? Bukas! Tinapa! Hoy, tulay! Ginamos! Asa man na nimo gipangko ng mga punong utang? Asa man na nimo gipangdala ang mga utang-utang ng babae? Hala! Asa na nimo gipangdala ang mga utang nimo? Wala man kadala na sa balay. Wala man kadala na sa balay. Kadala na sa balay. Bahalam dyan, bahalam ka rin asawa.